Mga kasama, kumusta? Kini gyapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa ato mga kaigsuunang OFW nga nanipad sa laing nasod, alay sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag singan nga Jaya. Dear Priscilla, suki ko ninyong tigpaminawan sa radyo o sa online streaming. Sa mga sama ka namang mga OFW, makahatag yun kini og inspirasyon ug ingon man pagtulunan ang inyong programang Bagong Bayani nga nagsentro sa kaagi o kasinatian isip usa ka OFW. Taguanan ko sa nga Jaya, usa ka nurse o OFW sa California. Minyo og may tulo ka anak. Gusto na kong ipaambit ang akong kasinatian isip usa ka asawa, inahan og OFW sa California. Mulakaw na ka? Oh, duty na ko. Ay, paita ba yun itong sitwasyon eh? Kalusa ka ito mag-abot din is bahay, no? Naunsa man ka, uy. Kadugay na ni nga sitwasyon na to. Mao gani, dugay na. Dugay na sa natong giantos. Nag-abot na ko gigit sa trabaho. Mao sa ilakaw ni mo. Ang, dili man ta parehas og oras sa trabaho. Kalusa mo ka magpa-change og schedule. Di ba gayon na naman ka na? Unsa man? Nagtuod ka nga wala na ko lihok ka? Gilihok na nako, uy. Nanghangyon ako sa mong head nurse, pero unsaon man nga dili pa man gid pwede. Wa pa say kasaligan nga makapulis akong oras. Paabot lang kita kon kanusa na. Ay, sige lang ta paabot na. Paita ba yan, oy. Di naman ta magkauban ni Nisbay. Asas mga bata, gamay na lang kay kag-oras para nila. Di na ka makatiman sila mga assignments. Ako na lang sige. Nagreklamo na ka, Pablo, ha? Di man sa nagreklamo ko. Ang ako lang ba nga, wala kay time na mo. Sa imong mga anak. Nagtuod ka nga wasa ko mangandoy sa inyong time. Kana ding adlawan nga wa mo. Ikaw nagtrabaho. Ang mga bata nagskwela. Ako rang usa diri. Nangandoy sa din taon ko ninyo, nga ikauban mo na ako din eh. Kaya ko, mulakaw na sad ko inigting pamauli ninyo, kay mo duty na sad ko. Mao manggani na nga pangitaig paagi nga ma-change schedule ka. Ikaw man may pwede nga makapa-change og schedule. Kanang imo trabaho, pwede man mo mag-change schedule sa duty. Papabalhin kag morning good. Di kay, sige na lang panggabi eh. Ako di mo ko pwede kay, naam ko sa bangko. Adlawan mo ginang akong trabaho. Ang mga bata sad, di mo na pwede ni mong mausab ang ilang klase. Mao nga ikaw unta, mao mo adjust sa oras. Mao gini permi na tong lalisan, uy Pablo. Unsaon man nga mao man akong trabaho. Nurse man ko. Ha, unsa man? Muundang na lang kong trabaho? Ha? Unsa man? Usa ko ka nurse, ug ang akong bana na magtrabaho sa bangko. Maglalis may permis sa oras sa among trabaho kay baiwas mi og schedule. Siya adlawan ang duty ug ako panggabi. Taod-taod na ni namong problema. Ug taod-taod daw sab kini siyang nagreklamo nga gusto siya nga mausab ang akong schedule sa duty kay lagi wa na mi time sa usa-usa. Ma, rest day ni mo ron, no? Yes, anak. Hey, salamat. Nga naman, nak? Piti meeting na mo ron, ma. Di ba? Nalimot ka? Ay, uday tuod. Nalimot na si mama. Sorry, nak, ha? Nabisi magod si mama. Si papa mo tato ang mo attend. Niya, duty mo siya. Nawari ba ako kay huwag maka-attend sa piti meeting na mo. Nagani kay rest day din mo. Don't worry, anak. Ako'y mo attend. Timing gid kayo nga nakigbaylo na ko ang akong kauban og RD. Yeah! Thank you, ma. Thank you.
Way problema, anak. Oh, Josh, nak. Ma, PTA meeting sa namugma. Ha? Agoy, uon sa mga orasa? 3 p.m. ma. 3 p.m.? Uy, nga nung hapon man sa nanak, uy. Dili day morning? Pwede rin akong morning, kay hapon pa man akong duty. Butsod ma, oy. Anong hapon? Sige. Muatan ko, anak. Yes, thank you, ma. Pero anak, mubiya-biya ko hindi 4 p.m., ha? Ha? Pasensya na, anak. Duty man ko good. Dali, ready kayo ka, ma? I'm sorry, anak. Unsaon nga, mo duty na ba si mama o 5 p.m. Dili man pwede malate. Sa papa na lang, ma. Sige. Ako inon si papa ni mo. Nga, mo out siya og sayo aron siya nalang mo-attend sa PTA meeting ni mo, ugma. Okay. Sige, thank you, ma. Di mo ko pwede mo out o sa'yo. Ugma kay mag-overtime eh. Ha? Unya, unsaon man ang PTA meeting ni Josh, ugma? Kisa may mo-attend? Ikaw, ikay atin. Kaya alas 5 pa mag-aim mo duty. Maapiki na gani ko sa oras. Maubitaw nga ikaw akong gihangyo. Nga may mo-attend, ugma. Ako ba ni attend ganina sa PTA meeting nila ni Justin, ha? Anong wa naman nila gidungan eh. Aron nunta, maatin na lang sa danin mo kang Diyos. Niyabag ka? Unsa man ako, Picasso na ko akong lawas? May parehas na grado si Josh ug Justin. Anong gilain-lain mo sa danilang schedule? Ambot oroy, uy, Pablo. Basin og maugi available sa ilang maestra or unsa ba? Ayaw ko pangutan anak kay dili ko maestra. Kapoy. Ngano ni bangon man ka? Asa ka? Kanunay na lang gisapot ang akong bana, init og o. Nasabot ako tungod kini sa among sitwasyon. Nga, wa na may oras sa usag-usa. Ilabi na sa paggahin og oras sa among mga anak. Init kay o ang akong bana, Priscilla. Pirmi naming maglalis ug nakasabot ko sa hinungdan. Way lain kundili ang among sitwasyon nga wala mi oras sa usag-usa. Ug ilabi na sa among mga anak. Sa laktod, murag nakabugnaw ang among relasyon isip usa ka magtiayon. Hoy, Pablo, asa ka, uy? Pablo! Ay, Jaya. Sulbara na niyo magtiayon, oy. Dili na maayo nga magsigi mog ingon ana. Nagtuo mog maayo na magsigi mog lalis. Wa mo'y maayong buot. Makita na sa inyong mga anak, makasabot na sila kay mga dagko na na. Dili magud ako ang magsige kasuko, magud. Si Pablo man. Pero nasayod ka kung unsay ang gikasukan, diba? Kung nganong wa siya sa maayong mood pirmi. Oo. Oh, naaraman day na. Pagitae nagpaagi. Di ba sa kumuto nga permanente na lang yun na imong schedule jutihan nimo? Oo, gani, ma. Mauna gani na. Pwede na pwede, oy. Pwede man gud nga mag-change schedule. Oo, pero sa amo karon status sa ospital, ma. Fix pa ang among schedule. Dili pa pwede nga mag-change ko. Kay ngano man ko, no? Basta, ma, for some reason. Dili pa pwede nga mag-change schedule. O kana mo'y dili masabta ni Pablo. Jaya, anak. Nagkinahanglan sa na si Pablo sa imong oras, ilabi na nga matagabi eh. O na gani mo mag-uban sa pagkatog, tungod anang nagkabaiwas ang inyong oras sa duties trabaho. Pero og RT na ako, ma, mag-upan ba mis pagkatog. Pareha gabi eh. Pero bao lagi, naglalisad mo. Gamay. O mao lagi na. O Jaya, ayaw pasagdi nga ingon anak na lang mo ha. Tigali, bayag asa na mo hantong, simbako. Abi ni mo, ma. Stress na kay ko sa among sitwasyon karon ni Pablo. Na problema gid ko kung unsaon ni nako siya. Ma, anak ko diha, bi. Mo bakasyon ko diha. You mean, mularga ka diri sa California? Ang akong mama, tuana sa Amerika, sa California, kay gikuha na siya sa kong igsuon, American citizen na sila. Tungod sa akong ka-stress sa sitwasyon namo sa kong bana, nagkahuna-huna noon ko og bakasyon sa Amerika aron ma-relax ang akong utok.
What? Wala ka sa Jamaica? Nakahuna-huna na lang ko eh. Mulive ko. Kay stress nagigay akong utok. Ay, halan no? Tula nga ng imong junabis, diabetes, mo feed out ka? Oy! Grabe siya oh. Kung maka-fade out ha. Oy, yads. Sino di gum sa Jamaica, oy? Mabuhami na yung sigig OT bayit. Kay aw-aw ka. Bayot gud kay ka uy. Uy, love life ko girly off, oy. It's man taong ko yung boots bayit, boy. Ano ba mo awataksan ka? Ay, oy, sufa yung ka basta mo smile ka bayit. Nangangbi, magkatawa man tayo mo. Oh, muna importante. Dili kay sige na lang kag mugot diha. Dugat kay kag ngo. Ngo? Oh. Kasi ngo, uy. Ay, nguwan bayit. Ha? Nguwan? Naong, oy! Ikaw ba no? Sus, wapayong ka makakatulog gay linggo nga binayot. Gay linggo na, binayot pag yun. Hanggaw, gid mo bayuta ka, uy. Oy, yads. Lavern lang ha, lavern. Ayaw pa daog ang nag-imong junabdis, diabetes, nga fafadbol. Unsa? Oh, imong mat na nga gwapo eh. Aw! Junabis, diabetes nga fafabol. Oh. Makalingaw, kang bayuta ka. Makawakas problema ba? Oh, yads. Ano good yads. Laughter is the best medicine, mang kunyo, yads. Basta kay maon na, ha? Ano to? Asa, ilan na nagpansinan na sige, kasuko si mo ba na, oy? Ayaw dyan ng larga, yads, ha? Bantay ka lang ako. Uy, hala. Speaking of medicine yads, oras naman din sa akong pasyente sa iyong tambal. Why? Uday no? Hala, oy, aki sa day, boy. Ay, nalingo naman hinuod ang chika diri, oy. Ang sikin taon gurang jets nga patient. Paim nun sila kong tambal, no? Tanak, uy. Mag-round na ta sa ato mga patient. Magpainom na ta sila mga meds yads. Maog yun. Balita na ba kaya lang ako ang usa ka pasyente ay nga Chanda Rumiro girl. Chanda Romero? Ay tiguang, oy. Nagana na kung makatuna ni mo yads, uy. Nahala, sige. Adtoa na kay maldita man ka nas Chanda Romero. Yes. Gurabils. Ay. Ma? Good morning, ma. Good morning, anak. Good morning, ma. Good morning. Si Papa ninyo. Oh, tangkilis na, ma. Okay. Humana mag-breakfast? Mana, ma? Ikaw ma, pag breakfast na. Onya na. Mo relax lang una ko kadiyot. Grabe ka busy sa ospital ganina, uy. Kapi ka, ma. As usual, anak. Unsa man. Ready na ba mo paingon sa school? Yes, ma. Yes, ma. Kutawan taga coffee, ma. Ayaw na, anak. Ako na. Ay, ako na lang, ma. Relax lang dia. Nagilis pa mo sa Papa. While magpaabot ni Papa. Kutawan lang taga coffee. Oh, ka-sweet ba ni akong anak ko, eh? Kiss ko, bi? Thank you, anak. You're welcome, ma. Kumusta man ninyong school? Okay lang, ma. Nami activity this next week, ma. Here's your coffee, ma. Thank you, anak. Love you. Love you too, ma. Let's go. Good morning. Naday ka. Mga anak, let's go. Aron, di tamat traffic. Okay pa. Muna namin sa car pa, ha? Okay. Pablo, magsulti niya ta ugma, ha? Restay na ako. Na ako importante pagkisultihan ni mo. Okay. Okay, bye. Magkisunta ko. Nilakaw na magdiritso. Nabugnaw na kinis Pablo na ako. Wa na sa ikanan na ako. Nasabot agad na ako. Nga wa na gud gana si Pablo kanako. Dili na gani mo goodbye kiss na ako. Ug dry na kaayos siya, ug tinagdan nga di kanako. Wa na gud maayong buot kanako ang akong bana. Dry na kaayos siya tinagdan kanako. Paminaw na ako, nawa na gud ang iyang love kanako. Nag-uulsa ko, kay dako kausaban ang tinagdan sa kumpana. Kung saong na, sweet kayo siya kanako, karon dili na.
Okay, bye. Oh. Kisot ako. Nilakaw na magdiritso. Nabugnaw na kinis Pablo na ako. Wa na siya ikanan ako. Dili na gini maayo. Dako na kay kausapan si Pablo. Kinahanglan na kita magkasulti miktarong. Ma, final na akong desisyon. Tabangi ko, mabi. Muana ko ninyo din ni ate. Sigurado ba gyud ka, Jaya? Oo, lagi, ma. Gusto kong mo relax. Huot na gid kayo akong dughan diri, ma. Nausab na gid si Pablo. Nagkasulti na mo? Uwa pa. Di ba giingnan man tika nga storyahin na ninyo inyong problema? Dili man sulbad ang paglarga diri sa Amerika, Jaya. Tabla ra giikyasa nimo ang inyong problema. Pero, ma, sige naman kung pasabot, anak niya. Di magit siya makasabot. Ako bitaw sa ingginan nga, ang naman og muundang kong trabaho. Unsao man ako sa pag-abag ni sa mga gastuhan og muundang kong trabaho. Labi na nga high school na among anak. Mag-college na na, kanang usa, mag-college na pohon. Private, biya taon nang duha nag-eskwela. Ay, basin gusto siya nga muundang na lang kag trabaho. Na, ako sa dili mo sugot, anak, maoy. Kanang maglisod mi? Uy, dili ko, ma. Nga mag-antos man ko nga pwede ra magyud ko manarbaho. Praktikal na rong panahon na, ma. Kinahanglang mo abag yun ang asawa og trabaho. Dili kay magpaabot ang og dunulan sa bana. Unya, unsaon naman lang kung ang bana mo'y mawad-an og trabaho. Nya, ang asawa wa say trabaho. Nga. Yaw sa magaday plano nimo. Gusto ko mo bakasyon diha, ma. Oh, nagreklamo man gani ng imong bana nga naara ka diha. Unsa nakang mo bakasyon ka diri? Samtang na ako diha, mag-tourist ko. Mga place akong trabaho diha, ma. Unsa? Na, samot ng imong bana, Jaya. Mag-wild na gyud na. Akong gitawagan daan akong mama. Bahin sa kong plano nga mabakasyon ko dito nila sa Amerika. Puslan man, ngawa na iayo ang among relasyon ni Pablo. May magpalayo na lang ko. Ug ato ko mga apply sa Amerika ug trabaho. Matuog na ka? Pwedeng magsulti una ta? Unsa man? Sulti lang. Nakauna-una man gud ko nga mularga ko sa Amerika. Unsa? Muapas ko nilang mama og ate sa Amerika. Ngano kung maunay naabot sa muna-una, Jaya? Wa na ganit tayo maayong buot tungod ng imong oras sa trabaho. Kaya di na tahapit magkita. Nya karon mo larga na hinon ka. Adto pagid silayo kayo. Sa matahong ka, oy. Yung saan man na imong paghuna-huna? Maora man gihapon. Na ako diri pero mura raman kong baliwa nimo. Puslan man, may pagmularga na lang ko. Adto ko slayo. Parehas raman na ba? Buti mo ipasabot. Ako pa'y sadaan ni Ron. Wa na lang kay kwenta. Wa ba ko moingon nga ikaw may sadaan? Ang akong point ba, gibaliwa na lang ko nimo? O gana kitang tinagdan ako? Nausab ka na? Wala gid ka makasabot dako, Jaya. Naingunan ko tungod kay nagkinahanglan mi sa imong oras sa imong mga anak. Labaw nang nagkinahanglan ko sa imong oras. Nagkinahanglan ko sa akong asawa. Nasabtan ba na nimo? Pablo. Jaya, lalaki ko. Nagkinahanglan kong partner. Nagkinahanglan ko nimo. Nakasabot man tingali ka sa buot ang mo ipasabot. Sex? Di kay tungod ng anak. Oras, Jaya. Nakinahanglan mi sa imong mga anak sa imong oras. Gusto ka. Usa na. Sex. Magtiayon gida. Og lalaki ko. Nawa na ang intimacy na tong duha isip magtiayon. Wa na'y lami ning atong relasyon. Nganong wa makamusulti, ana? Kinahanglan pa ba na akong isulti? Jaya, tiguang na tao eh. Dago na atong mga anak. Kasabot sa siguro kag unsay panginahanglan sa usa ka lalaki. Sa usa ka bana, di ba? Nagay obligasyon sa isip akong asawa. Nganon dili man sa kamanghagad nako. Musulti ka, muhangyo ka. Pwede ra man na good. Ha? Musulti ko? Manghagad? Muhangyo? Kanang inigabot mo dali. Kapoy na kay kang tanahon.
May ko kumahangyo, Jaya. Maluoy ko nimo. Gusto na lang nako nga bupahuway na lang ka. Dili naman kita magkasinabot anang bahina, uy. Mas maayo pagtagaan na tong space ang atong kaugalingon. Mularga na lang ko, Pablo. Di lagi ko musugot. Di ka musugot. Di ka bularga, ha? Nisulti ko sa kong bana nga mularga ko sa Amerika. Apan samtang nagsulti mi o kay dili man siya musukot nga mularga ko, kalit ko niyang giromansa. Priscilla, seryoso kong nakisulti sa kong bana bahin sa kong desisyon nga mularga sa California aron mapakasyon. Hatagan og space ang tagsa-tagsa namo kakaugalingon. Pero dili siya musukot ug iya hinuon kong giromansa. Alos di na ganay hinato buhato. Ngani ka din eh. Sabot na kung mularga ka. Pablo. Ay, kakilig yan. Nagkagawa gina mo, oy. Nagkagawa gina mo gabi, ay, no? Ala, oy, nais ko yan. Uy, ikaw ba? Hinayara ko ng tingog ni mo bayot. Mauwaw ta, uy. Gawroy. Ang inggit, pikit. Ay, unya yan. Okay na mo. So, di na ka bularga kay, ikaw naman mo. Mularga lang gihapon ko, Yads. Kay maniid na lang sa ko dito kon pwede ba akong manarbaho dito. Na, imbis na okay na unta mo. I know. Mabalik na gihapon na iyang mood, Yads. Maong mo dayon yung larga. And that's final. Oh. Jaya? Ano ka? Ano ka? Sino ito mo? Pablo, mabdos ko. Ha? Mabdus ka? Oo, ma. Oh, maayo hinuon. Pero ma, dili na mo sa bang akong desisyon ha. Mudayon gapon kog larga diha. Unsa? Unya mabdus man ka? Nga naman di ay good. Gamay pa maning akong tiyan. Pwede pa kong mularga diha, ma. Basta, mudayon kog larga. Unsa? Mularga gid ka? Oo, Pablo. Pero Jaya, mabdos mo taong ka, eh. Anong ganahan din ka mularga? Di magyabo ka makatrabaho kay mabdos man ka. Dili lang sa ko mo trabaho, good. Mubakasyon lang sa ako. O final na Pablo. Mularga ko. Ugot na gyud ang akong desisyon nga mularga bisan og mabdus ko. Wa na ko magpapugong ni Pablo. Tuod man niabot ang adlaw sa kong paglarga sa California. Amping ka dito, ma, ha? Tawag din na mo, ma, ha? Hindi ka abutin mo dito. Siyempre, mga anak, uy. O ka mo pagtarong mo sa inyong pag-eskwela, ha? Dili magbinuang. Dili magpabadlong sa inyong amahan. Ay, ang pingi itaw ng bibi sa imutian, ha? Nabalaka gid ko nimo. Saan di ka magpapugong? Ayaw ka balaka. Adto man ko ni mama og ni ate mo stay. Maong safe ra gyud ko dito. Manawag ra ko ninyo. Sige na, musod na ko kay mo check-in para ba ko. Amping, ma, ha? Amping ka, ma. Love you. Love you to mga anak. Ampi ka. Love you. Kamo po din Amping. Love you too.
Jaya, here. Tuwara si Mama. Ma! Kini mao'y kwarto nimo. Ako giningiandam. Unya naarang closet ha. Aron mapahimutang nimo ang imong mga sinina diha. Thank you, Ma. Later na ako magpahimutang, Ma. More relax lang una ako. Kapoy ko's biyahe kod. Sakit kaya akong likod. Si ate, Ma. Asa di siya? Tuod di ay. Na sila'y business conference kauban ng iyang boss. Kalit kaayo. Manawag ra niya kuno to siya kung makalugar siya. O niya, kumusta man imong tiyan? Okay ra ka? Okay ra ang baby? Okay raman, Ma. Kaluoy's Ginoo. Medyo nalipong lang ko's biyahe. Nahala, pahuway sa diha. Aron manihapon ta later. Okay, Ma. Thank you. Safe ra ko naabot diri sa California. Salamat kung mauna. Ang baby, kumusta? Okay raman sa town. Sultihing mga bata ha nga okay ra kung naabot diri. Napaman ka sila sa eskwelahan. Wa pa mauli. Sige na, pahuway sa diha. Kampante na ko nga, okay ra ka diha. Tawag lang yung balik kung makapahuway na ka, ha? Okay, bye. Dako na gud ang imong tiyan, Jaya. Ang Ma. Hapit naman ko mga anak. Anhigid ka gustong mga anak? Oo, Ma. Ingon man to si Pablo nga moapas siya diri ning panganak nako. Karon nga nanganak na ka, Jaya. Unsa may plano ninyo ni Pablo? Mauli na Miss Pilipinas, ma? Dili mi mo uli, Ma. Anira mi si baby. Ha? Unsay buti mo ipasabot, Jaya? Magpabilin mi si baby dinhi. Anhin ako manarbaho. Mga apply ko sa ospital. Unsa? Human ako panganak, nagpabilin rami sa California, uban sa kong baby, kay plano nako nga manarpaho. Ug si Pablo niuli sa Pilipinas, humanamo o pabunyag sa pata. Nanganak ko sa California, ug niapas gud si Pablo nako, unya gibunyagan namo sa California ang pata. Gusto na ni Pablo nga mauli mi sa Pilipinas, pero may desisyon ko nga magpabilin mi ni baby sa California kay plano nako nga manarbaho. Pero nga naman, Jaya. Gusto lang ko nga anhin ako manarbaho. Naman kay trabaho nga nagpaabot ni mo sa Pilipinas. And definitely, libre mo itong imo. Dili na gani ko ganang mubalik og trabaho didto. Gusto ko nga anhin ako manarbaho. Maayo din kay dako og sweldo. Daghan pa og benefits from the company. Og labaw na sa gobyerno nila dinhi. Una ako. Kamis mga bata dito sa Pilipinas, ha? Dili man na problema ba? Padayon kag panarbaho dito. Ako sa diri mausad ko. Maningkamot ta, kay duha na unya ang anak na to mag-college nga paeskwelahon. Di apay batang gamay. Ikaw na ibala mo ati man ni Justin og Josh. Magpadala ko niya ko ninyo kwarta puhon kon makatrabaho na ko. Jaya. Nya, kumusta man ang imong interview, Jaya? Okay ragid kaayo te. Thank you kaayo sa pagtabang ti ha. Maayon tag madawat ko ti uy. For sure madawat ka. Kay taas-taas na bayag kag experience sa Pilipinas as a nurse. Nya ganahan sad kay na sila og Pinay nga nurse. Kay grabe ka dedicated sa trabaho. Maayon ta te. Manifesting. Ma! Ma! Oy, ngano ka, oy, Jaya? Ma, i-congratulate ko, Ma. Nadawat ka? Yes, Ma. I'm hired. Wow! Congratulations, anak. Thank you, Ma. Hain man si ate. O, pa maabot. Tawagan lang na ako. Balitaan ako. Dili na ako makapaabot ka mauli siya. Ate!
thank you. Hired na ko. Oh, really? Wow! Congrats, Jaya! Thank you kayo si mong tabang, te. Lipay kay ko nga na-hired ko taon ko sa ospital nga akong gi-applyan. Ug ako din kining gibalita sa kong mama ug ni ate ug hastara sa akong pamilya sa Pilipinas. Kaluoy sa Ginoo. Na-hired na gyud ko, Pablo. Salamat sa Ginoo. So, wala gid ay chance nga mauli ka diri, Jaya. Nakatrabaho naman ka diha. Pablo, humana tag istorya bahin ana ha. Dili ko gusto nga lalisa na sa ninato. Lagyo na ganita maglalis pagid ta. Nganom di, wala di ko'y katungod nga mag-uol nga nalayo ka na mo, Jaya. Naa sa taan ni Pablo. Excited gani kay kung nibalita ni mo nga doon na ako'y trabaho diri. Sige lang. Magpasalamat ra gyud unya ta kon makadawat ako og dakong sweldo diri. Sige na, bye na. Manawag ra niya ako kun naan ang mga bata. Bye. Ate, papakita sa kus baby, be. Tuan ni mama. Unya na lang nagbalik na kog panawag. Okay, sige na. Bye na. Oh, no, I don't like it. But sir, this is for your own good. I said I don't like it. I don't want you to inject me. But sir, Yeah? oh, ayun na. Nalagpot na noon. Out! Get out! Ay, isuulan sa niyang kurikong sa utok ay. Pakita ba ang tiguang nga, oy. Agay! I said get out! Agay, kasakit sa kuko. Dugo? Nagkadugo nga kuko. I don't want you to get in here. Do you understand? Ay, mo ni nakalisod sa iyong trabaho, Jaya. Kung makataimig mong iyon naan ng klase sa pasyente, magsamad man lang mong kalit. Maulagi maoy. Nangayo man hinuon og pasaylo ang anak sa pasyente, ma. Giadto ko sa nurse station. Nihatag pa mga itong kwarta. Mao ba? Oo. Dili gid unta ko modawat kay nakasabot naman ko siyang dad. Masakiton na. Nya murag nibalik na pagkabata ba. Pero iya man gyud gipugos. Unya nagasulti sad siya sa among head nurse. Nya ni-advise man ang among head nurse nga ipadawat na lang ko no. Oh, maayo hinuon. Sus, unsaon na lang og nagrabihan ng imong osa. Maayo man kaayo din pagkaigo sa bildo nga baso. Maulagi maoy. Nagisi gyud. Gitahi man hinuon. Ay, dili gyud lalim. Kinahanglan og taas nga pasensya sa mga pasyente. Labi na dinhi. Naagyoy ngilad og batasan ka mga Amerikano. Aw dili hinuon tanan. Malas lang kung makataymig kag ingon ana og batasan sa imong pasyente. Onya, dili ra ba gyud may pwedeng musukol or masuko, ma. Kay lagi, pasyente man. Kinahanglan gyud og taas kag pasensya. Si baby mahain man. Nasa kwarto, natog. Adoon sa nako, ma. Balakaw roy ko nang nahitabo ni mo, Jaya. Ya, musta namang sumad mo sa uo? Okay naman ni. Gitahi naman ni. Ang pingit taon diha, oy. Dili ba gyud malikayan nga makapasyente kag lagbatasan. Daghan ako gikasugat nga manapat gyud. Hapakon gyud ka. Ha? Oh, ano good? Ay, ambot lang kung ngano ingon ana sila. Pero dili tanan. Pero naagay pasyente diri nga gilad og batasan oy. Antuso na lang. Kay maumay akong trabaho isip po sa ka-nurse. Pa? Si Mama na? Si Mama cute lagi. Hi, Ma. Mga anak! Kumusta ang pag-eskwela, ha? Okay ra, Ma. Ako sad, Ma. Okay ra. Focus sa eskwela. Buta na kayo ko sa. Sip, Dre. Alam, Ma. Naunsan na yung mga naalagi na yung bandage. Ha? Ay, ko anak, nasamad ko. Gilabay man kog bildo nga baso sa akong pasyente, good. Musa, buang nga gula ng pasyente ni mo, Ma. Sus, dool pala na si Diriad. Bukara ko na si Singo. Shh, toy. Dili na maayo, ha? Ka mga bata pa ninyo, kaisog na ba ninyo? Kaya man saan maayo yung gibuhat ni mo, Ma. Mama, bega na mo.
Ay, mga anak. Dili magud kay kanara ang nahitabo diri. Dili kay kanara mahitabo nako diri kon makatiming mig amaw nga pasyente. Karon lang kay medyo dako-dako ang samad maong gitahi gyud. Mao na kon mahimo. Likay sa mga inguna ng pasyente, Jaya. Na, kung pwede pa lang ay. Today. Kuan, murisayan ako sa kong trabaho, Jaya. Unsa? Ngano man? Nakalitan ko sa gisulti sa kumpana nga mo resign kuno siya sa iyang trabaho. Samtang nanawag ko sa kumpana o mga anak sa Pilipinas, kalit lang nga misulti akong bana nga mo resign ako no siya sa iyang trabaho. Nagkalitan ko ug nahibong sa iyang nahimong desisyon. Basta lang. Magstorya lang yung tanak. Ma, kanusaman mo muli diri si Bibi Marian. Gusto na may makakita niya sa personal. Kuto brigad miss video callan eh. Sige lang, nak. Mauli raw niya mi diha. Bantay ma, mag-expect niya na ma. Ito ma, excited na kami makakita sa mong manghod. Basta, nagplano pa ko. Pero dili pa karon ha. Paabot lang gid mo mga anak. Tuod ay, nagpadana day ko ni Papa ninyo og money ha, para sa tuition fee ninyo. Oh, salamat ma. Salamat ma. Amping mo sa biyahe, ha? Nara ba kay bata nga da? Okay ra maoy. Tulo ka tuig naman sa ni si Baby Marian. Dako na. Sige. Tawag or message ba ya, ha? Aron kang panti kung safe mong mauli sa Pinas. Salamat, ma. Og salamat sad sa paghatod dinhi sa'yo. At last, nauli na mo din, he. Welcome home, ma. Thank you, anak. Biya, ako sa kugos na ni Bibi Marian, be. Anyala ka ako sa mo kay. Ako sa ba? Ay, di mag-ilog, ha? Ako may... Piang ng bata. Uy, hinahinay lang taon mo. Hello, Bibi Marian. How are you? You are so cute, baby. Uy, alamias ka tawa sa baby, no? Happy man siya nga gikugo sa iyang mga maguwang. Baby. Ngano ni resign man kas trabaho? Walang. Gusto lang kong mapahuway o panarbaho. Gusto kong magnegosyo na lang, day. Magnegosyo? Unsa man sang negosyo ha imo nahuna-hunaan? Ha, Pablo? Niuli ko sa Pilipinas, kauban ang among kamagwangang anak. Aron sa taon, mahimamat ang iyang mga maguwang nga lalaki. Nakahigayon sab mi og panaysulti ni Pablo, kabahin sa iyang pag-resign sa trabaho. Bisan unsa lang ang negosyo, gut. Dagan ko og nahuna-hunaan. Stadihon ba na ako? Nya unsa may gamito nimong puhunan? Awa ko ni bakalam magitag diskarte, na. Bantay bitaw ha. Siguraduha lang gyud nga dili ka mapalpak anang imong plano. Kanihar man yung nagsigigring ang cellphone ni Pablo. Kinsa mo kanina nawak?
Gakayan Law Office? Uy, Law Office man nanawag. Sa magkani? Ako lang tubagon di. Hello? Hello, good morning. Yes, good morning. Kinsa ni palihog? Sa Gakayan Law Office ni ma'am, pwede mag-isulti ni Sir Pablo Contes? Ay, sorry, nigawas para ba? Nahibilin man ko ning iyang phone. Nga naman dayon ta, sir. Iyan ni asawa. Mayo kay ikaw rin ni ma'am. Ikaw sa day itong iyang gibutang sa other contact person. Pero sige, magtawag sa mo number, pero iyang input dito, di man makontak. Ah, mao ba? Pwede ra nga ako imong sultihan, sir. Unsa may concern nato, sir? Namo siya pending loan sa bangko, ma'am. Dako gini, ma'am. Unyara ba, ma'am? Og di ni ati Manon, og di ni siya matubang ani, ma'am. Posible nga filean siya og estafa. Unsa? Di lang ko siya matubag, ma'am. Ya, kadaga na sa may og gipadaan niya demand letter. Wag siya response, ma'am. Unsa? Unsa guni hitabo, Pablo? Ngano nakautang man hinuon kag ingon anak kadako? Katugod na nilarga ka. Nga, wala kay trabaho kay namablos ka. Ako, bayang tanan. Tanang gastuhan. Eskwelahan, allowances, projects mga bata. Konsumo pa na mo. Ya, pliti ba na ko pag-apas na ko nimo? Unsa? Abi ba na kog okay rang tanan? Nakautang naman hinuon kag dako? O sige, naana ta diha. Imo ta ng gasto that time. Pero dihang sige na kog padag kwarta nimo, wa malagi ka makahunaw nagbayad, ana? Kuwangon ra, kumubayad pa ko, ana. Unsay kuwangon? Nga naaman sa kay sweldo. Unya magpadapagid ko. Naunsa naman yung taon ka, oy, Pablo? Sulbara na, ha? Makihag yung kag-estafa, ana. Mubalik talang dayon ni Baby Marian sa California. Aron mo trabaho na kog balik. Aron makapadakog kwarta nimo. Aron mabayra na ng utang nimo. Unsa? Uy, naunsa man in town si Pablo, oy. Giyon sa man niya ang kwarta. Tungod kuno atong nilarga ko din hima. Niundang mo kog trabaho. Wala ko makaabag niya sa gastuhan. Maubitaw ni balik na lang ko dayon din hima, oy. Aron mo trabaho na kog balik. Na ako ikapada niya aron ibayad sa iyang mga utang. Oy, Jaya. Naunsa ka? Tabarag ka man, good. Nalipong man ko, ma. Dali, diri, lingkod. Mauna na. Sigig overtime. Kayod og maayo, sideline diri. Para lang ipadaan ang bana ni mo. Ay, si patakag utang, apil kag bayad. Mga sakit ka na lang sigig trabaho. Ay, dali be. Aga akong tikas imong kwarto aron makapahuway ka. Si Papa na, oh. Oh, nasikaw bang babae? Naguladinghan sila. Sweet kay sila. Oh, nagbinuang si Papa? Si Justin man eh. Hello, anak? Ma, nangyari sa ato. Nakita ni Papa. Giprinda din niya ang atong bayo giuta, ma. Unsa? Tinanimayo, ma. Tinanimayo yung gibuhat. Nagkitaan pa ginako siya nga doon ikaw bang babae. Loving nga sila. Nagbinuang si Papa, ma. Unsa? Baga kag naong, Pablo?
Nagkasakit-sakit na ko diri tinarbaho. Aron lang makapadako ni mo kwarta. Unya di ay na mabahi pag yung kadiha. Imo pang giprinda ang atong bayo og yuta. Bagaag naong ni mo no? Sa iluwa ka, Jaya. Wa kay pasaylo nga madawat gikan ako. Magbuwag ta. Og layas diha sa bay karon dayon. Priscilla, wa na ko makapasaylo sa kampana sa iyang gibuhat. Diha dayon, ako siyang gibuwagan o gipalayas sa among panimay. Dini na lang kutob. Daghang salamat. Inyong tatampo, Jaya.